Hi mga listeners and readers sa Yosinya na Freedom Board. My name is Bay Gamay ug usa na sab ka confession ang atoang basahon karon. Og ang title sa confession nga atong basahon karon, Mama's Girl. Hi everyone, I just want to share my story. This is not a typical love story diay. This is about me and my beloved mama. So kay di man ko hilig mo storytelling, nya there are moments pod nga nakalimtan na. So ang mga important details na lang ako ang isa-isay dinhi. So hope you understand and please do read kay napod mo'y makuha nga lessons pod ani nga story sa akong kinabuhi. And please bear with me kay taas-taas gini ba. So here goes my story. You can call me Kitty. So syempre, I have the most beautiful, very supportive, very understanding mama in the whole wide world. Well, she is my everything. And I can tell that I am her everything too. Unika iha lang naman ako. Siya ra isa nagpadako nako kay lagi, single mother, and I'm very proud of that. Kay nakaya niya tanan nga siya ra usa ang nagpadako nako without the help of others. Naray gamayng business akong mama, maong nakaya ra gyud niya pag-raise og child nga siya ra usa. So in short, nagdako ko nga way papa, puro ra mama. Mama diri, mama didto, mama everywhere. Nagdako ko nga wa kita sa akong papa, og even sa name, wa gyud ko kahibaw. Kay every moment nga mangutana ko ni mama, moingon ra nga patay na imong papa. Di na kinahanglan nga makahibaw ka sa hangalan. So dili na lang pud ko mangutana kay murag awkward ka mama. Grabe ko kapinangga sa akong mama. Imagine, through my elementary years, hatod kuha jud ko niya sa among school. Bisag duol ra kaayo gud, malakaw ra gyud, pero iya Japon kong kwaon niya magmotor pa gyud. See? Unsa ra gud ko kapinangga kay daw di gyud ko palakawon. Elementary to college na ayud na kiss sa chick before mulakaw. Sweet kaayo mi sa kong mama. Nya every year nga start sa classes, naajud ko'y bago. Bagong dress, shoes, bags, and everything. And even sa Christmas, ingon ana gihapon. She gave me everything I want and I need. Pero suklian man pud nako si mama og good grades. In fact, always ko honor sa school, maong proud kayo akong mama. Naning lang pero di bright. And as far as I can remember, wala yun ko katilaw og bunal sa akong mama. Yaw-yaw noon, naidaghan. Nya na dayon na ipakapin nga, unsaon naman lang ka, ugwa na ako. Kay lagi grabe ka dependent nako kang mama. Grabe akong mama ka masinubtanon ug kamatinabangon. Daghan kay nakaila siya sa mong lugar, kay lagi grabe ka hinagad. Nya sig motor-motor pod ug tungod pod sa iya nga business. Kani akong mama, kay grabe ka pala katawa. Ismiling kaayo bisag na ay daghang problema, i-smile ra na niya. Kanang ihang katawa nga buhak-hak ba nga maabot sa pikas baryo. Si mama ra gyud na permi akong kaatubang kay di man gyud kaayo ko sociable nga person. Nya grabe ka maawawon ako. Depress akong mama nga grabe ka hinagad. Murag opposite kaayo mi ni mama nako ba. So kumira taon permi magkuyog ni mama. Kay di jud ko hilig og laag man. Kung asa siya, napud ko didto. Every weekend sa among bandig ni mama and every Sunday mo attend og mass. Every birthday nako naayo na hikay. Kay special biya si unika iha. Everything was just perfect for the both of us ni mama. Og fast forward ta, og dinhi na nagsugod ang tanan. Nakaingon jud ko nga di sa tanang panahon na ata sa taas. Moabot jud ang panahon nga naa na pud ta sa ubos. High school nako, first year is fun. So many new friends I've met. And same ra gihapon pag elementary days nako, nga hatod kuha ako ni mama. Laag dari, laag didto.
with my mama. And second year of high school came. Everything has changed. I noticed nga busy na kayo si mama. Like daghan na kayo siya lakaw nga di ko kahibawo kung asa siya padulong. Di na pud ko niya kwaon sa school, but ihatod ko niya every morning. Nakafeel na kayo ko nga naa na yoy nausab sa akong mama, pero gidadmara na ako. Nya nabot ang fiesta sa mga lungsod. So didto mi sa balay sa akong ante. Nya naaman pod akong mga cousins. So lingaw ra ang dili board. Paggabi ana, nananghid akong mama nga moadto daw siya sa balay sa usa niya ka friend. I don't know kung kinsa nga friend, kay wa pod siya gisulti nga name. Ang iyang pananghid is mobalik ra siya dayon. Nahibilin ra taon ko sa balay sa akong ante. Naabot na lang og 10 PM, huwag yapon ako mama. To my disappointment, ning inom kog ilimnon nga makahubog. Grabe. First time na ako nga niinom tungod lang yod sa akong kasuko ka mama. Kami ready ay sa akong mga igagaw ga inom-inom adto. 3 shots regali, 1 Nagtuyok na ako ang kalibutan kay lagi kadto pa katilaw. Sus kay naabta na lang og 12 midnight, wa gihapon akong mama. 1 Grabe na akong kahiubos ni mama ato nga time kay abi na kog nakalimtan ako niya. Gidala na lang ko sa akong igagaw nga manghod pa nako sa ila og didto nako nakatog. Around 2 AM nako gikuha ni mama didto. And guess what? Naa siya kauban nga lalaki nga nagmotor pod. Na ako ni angkas sa akong mama syempre. Nya ang lalaki kay nagsunod ra sa amo. Sa akong kalagot wa ko'y tingog-tingog yun. Then nagkalit rag open og topic akong mama. Aniya akong giingnan about sa guy nga nagsunod namo. I was shocked kaayo sa iyang gisulti. That man di ay kuno is her boyfriend. Wala ko gay mikra. Wala ko kahibawo kung unsa akong i-response. Then gihunong akong mama sa pag-drive kay hapit naman mi maabot sa balay. Nya ni hunong pod ang laki. Ug mingon akong mama, ngabi, bless niya. Imong tawag niya kay daddy na ha? Baby di ay ang tawag ni mama sa ako. Ako? Ning bliss na lang pud ko to show my respect. This guy di ay kay ulitaw pa. Way asawa o way anak. Tawgo na lang nato siya tito. Then maoto, ning uli na dayon si tito. Wala mo lahos sa amo kay mahadlok sa kong lola nga mama pod sa kong mama. We keep it as a secret nga naiuyab akong mama. Kay she knows nga mo against yun si lola ug ang mga igsuon ni mama. I know nga naapod part na ako nga mo against ko, but for the sake of my mother's happiness, gisabot ra nako. Nakaingon pud ko nga uyab ra bitaw na magbuwag paguro na sila. Bad, pero maunay na sa kong nahuna to comfort myself. Sumuoto, many things has changed. Like kung naa siya'y lakaw, dili na ako iyang kuyog, kundi si tito na. Nya every December, moadto man gyud mi og city sa akong mama to meet my ninang kay manghatag lagi gift nako. Sus kay si tito naman iyahang pakuyugon, nya gibilin lang ko sa balay. Grabe akong pangluod ato ka mama. Pero nawa ra gihapon kay gidalhan mangkog mga pasalubong. O di ba? Mubo ra gyud og kalipay ang bata. Third year high school nako. Happy kay hapit na mo graduate. 1 year to go na lang. Pero na mixed emotion ko pagkahibaw na ako nga kasluno na ako mama. Like what? I thought uyab-uyab ra. I thought kami ra duha ni mama hangtod sa hangtod. I thought sa ako ra pirmi iyang atensyon. And all of that was just my thoughts. Sa pagpamalayi na nilang tito diri sa amo, grabe akong gibati. Mura kog nalipay nga murag na goal. As in wow kasabot sa akong na-feel. Ganahan ko mukatawa nga muhilak. Basta ambot lang. OA na kong OA. Pero kana galing naanad na ka nga naara sa imo pirmi nga atensyon si mong mama. Nya karon kay naan ako'y kahati sa iyang atensyon og love. Then gipangutan ako sa akong ante. Unsa man day? Okay ra gyud ka nga kaslon imong mama? Nagduha-duha kog tubag. Pero maingon ra kog, okay ra man ante. Okay ra siguro. Maingon akong ante, nga lahi na ra ba na day
kay mag-ipon na ra ba imong mama o si tito nimo. Nya dili na sa imo iyahang tanang atensyon. Nya okay ra yun na nimo. Diri ko nga murag mutubod na gyud ang akong luha. Just the thought of it, gosh, it breaks my heart really. And then I replied, iya man ang kalipay ante, mao nga mo okay na lang ko. As long as happy si mama, okay na kaayo ko. And then the wedding came. Timing pagyod nga weekdays ilahang kasal. So it means I have classes. And it means I can't attend. Nanayod sa kong utok nga di jud ko mo attend kay murag sakit kayo sa kong dughan bitaw. Abot lang. Sige hangyo akong mama nako nga pa-attendon jud ko sa ceremony, but ako ra siya giingnan nga kung maka-excuse ko sa teacher, maka-attend ko. So may eskwela jud ko, naning baya ko. Around 9 AM sige na og konta akong mama. Sige na og gatawag si mama nako. Mingon akong mama, nga bi, ali na, hapit na mag-start ang ceremony. Mitubag ko, nga ma, mahadlok man ko manangit sa teacher ma oy. Nya for sure, di jud ko sugtan. Mingon akong mama, nga makig-istorya ko ni teacher nimo para ma-excuse ka. Nya mingon ko, nga dili lagi mo sugot ma. Nya usapasad, nami exam karon. Basin sayo ra may mahuman, muli ra ko dayon. Aw, sige bi, maghuwat bi ako nimo ha. Mo na ingon sa akong mama. Og didto nabuak akong kasing-kasing. Grabe akong pagduduha kung mo-attend ba ko or dili. Actually, wala mi tarong klase ato nga time kay naay activity sa mong school and busy ang mga teachers. Sadyang di lang yud ko ganahan mo attend. And so, naka-attend yud ko. Pero sa kaon na, kay udto na kumigawa sa school. Salbahis kay nga anak, no? Pero wala ko katarong og kaon, kay grabe ako ang ka-guilty. Grabe ka-happy sa kong mama to nga time. Makita yun nako siyang mata kung unsa niya ka-love si tito. O kung unsa siya ka-happy nga gikasal na sila. Her eyes was sparkling because of happiness. And that hits me. I realized nga dapat na nakong tanggapon nga naa na si tito sa mong kinabuhi. Sa kinabuhi ni mama. I can tell man pod nga pinangga gihapon ko ni mama kay gibinlan jud ko og foods and fruits. Gibutang pa sa ako ang kwarto. Then may balik ko sa school after sa lunch. And pag uli na ako sa balay after school, wala na. Wala si mama sa balay. Kay naa sila dito sa family side pod ni tito ug adto sila matog. Grabe ka lonely nako ato nga time. Sige ra ko kaon para lang na ay kalingawan. Stress eating kunuhay. Og miuli ra pod sila the next day. And everything has changed. Di na mitapad ni mama matulog. Ako na lang usa sa kwarto matulog. Naglahi na sila og balay ni tito ug ako nasa balay sa kong lola. Batapad ra noon ang balay nilang mama kay lola. Sumurag silingan ra gihapon mi ni mama. Pero mao lagi, bag-o na gyud ang tanan. Hangtod sa nadawat na nako among arrangement. Nadawat na nako si tito ug ang tanan. Pinangga gihapon ko ni mama, but di na jud tanan niyang atensyon na ananako. But I accepted it. And so, I graduated from high school with medal. Grabe, proud kaayo si mama nako ba? Kay wa siya nag-expect nga makamedal ko. Hello, naning kahani imong anak Shima. And then, hello college na. Hello struggles na dayon. Akong course is Sikreto para Bibo. Actually, di siya pang babae nga course. Ganahan kay ko ba kay maka-challenge manggod. Grabe ang struggle sa college. But grabe pod ang struggle sa kong mama sa tuition fee nako. Pero ni-apply ko og scholarship and thanks God, nadawat ko. But how for sa tuition fee ang scholarship nga akong na-applyan og kung mama nga money ang rest sa tuition fee ug allowance nako. Maka-remember yun ko siyang permi isulti nako nga, B, bahalag mapuno ko sa utang, di gyud ko mangayog tabang anang mga tawo nga dili kahibawo mo tabang. Basta kay makahuman lang ka og eskwela sa college. As in,
Puno sa utang akong mama ato nga time pag-eskwela na ko college. Utang dere, loan didto. Wala na di ay niya mapadayon among business kay busy na siya alaga ni tito og nako. In short, housewife na lang akong mama. Di pod siya ganahan mangayo kay tito kay lagi di man ko anak ni tito. Grabe og struggle ako mama. Pero naa pod di ay mas pinakagrabe nga struggle ako mama. I did not expect it to happen in my whole life. Ning daot og pamaayo akong mama. I thought gapa-slim lang si mama kay lagi na husband, but dili. Lahi iyahang pagkadaot. And then I found out that she is sick. Na siya'y bukol sa iyahang breast. Di pa kayo siya dako. Gamay pa lang siya pero gibaliwala rin ni mama. Instead nga magpa-check up sa ospital, na siya perme magpa-check up sa albularyo. Night-time nga ako siyang giingnan nga magpa-check up na yun sa doktor, pero dili yun siya. I think mahadlok siya nga operahan, and mahadlok siya sa gasto. So padayon lang gihapon si mama bisag na ay gipamati. Always ra ga-support sa akong pag-eskwela and everything. Dako in tawon kay siya kalipay kay usahay ma-dean's list man tawon iyahang unika iha. Usahay ra kay grabe kay struggle ang college. Nya usahay pod, after class nako, ako dayong kuyugan si mama sa iyahang Dr. Kwakwak. Again sunta kaayo ko pero wa na ko'y mabuhat kay di yun siya pa hospital. So ako, okay na lang pod. Then sa birthday ni mama, ako siyang gihandaan. Gapalit ko cake o lechon manok. Tinigom patawon to nako sa akong allowance nga hinatag ni mama, so gikan ra gyapon ni mama akong gipalit. Grabe yang kalipay ato kay wa siya nag-expect nga ako siyang i-surprise og ingon ato. Kausara yud ko kabaos ni mama nga handaan siya siyang birthday. Pero ako taon, sa gamay pa, every birthday na ayoy hikay. I also remembered, fiesta sa mong barangay. Perting hilak ni mama sa tubangan nako. Og ako sad taon, gatulo na pud akong luha nga galantaw sa akong mama. Ang rason, ning ana daw iyahang Dr. Kwakwak nga kalit-kalit daw iyahang sakit. Meaning, unexpected daw iyang sakit. Like hello, kinsay ga-expect taon nga naay moabot nga sakit nimo. Gasige taon kog comfort ni mama ato nga time kay gadangoy-ngoy na og hilak. The pain of my mama is also my pain. So fast forward ta. Sa akong adlaw natawhan, that day really broke my heart. Gikapoy akong mama ato nga time kay lagi na ay gipamati sa lawas. Ug ako, naara sa kwarto nga gamukmok kay way mabuhat sa akong birthday. Gaawan to nga time. So kay gigutom man ko, ning adto ko sa balay nilang mama. Ug akong nakita si mama nga nag-ihaw og manok, nya nagpauwan pa yun. Pagkakita nako, dali-dali kog kuha og payong para payungan si mama. Sige ko gayaw-yaw ato kay nganong nagpauwan gyud, mo pa'y nagsakit. Pero yang response ay sige lang good be. Karon raman pod og hinay ra pod ang uwan. Nya birthday ra ba nimo? Wa ko'y laing ikahatag nimo maong mag-ihaw lanta og usa ka manok biha. Grabe. Gikumot og pamaayo akong kasing-kasing ato nga time. Ganahan kay kumuhilak sa tubangan ni mama adto, pero ako rang gipugngan. Fast forward ta. Months passed og nagkagrabe na ang sakit ni mama. Makita na ako nga loya na siya og di na pareha sa una ang iyang lihok. But iyang smile, naara gihapon. It's like showing everyone nga okay ra siya. But I know, deep inside nga di gid siya okay. Og ang bukol sa iyang breast ning dako na pod. Wa gyud mada sa Dr. Kwakwak. So ning duol na gyud mi og tinuod nga doktor. Mura siyag private doctor kay naaraman sa balay. As in, di gyud mo adto hospital si mama. Anang pag-check up sa doktor, the truth really slaps me. Naay breast cancer ako mama. Stage 2 breast cancer. Ang gi-advise na sa doktor si mama nga magpa-admit na sa ospital. Pagkadungog yun na ako, wa ko kasabot sa akong gibati. Mura kog nang luspad nga nang limbawot akong balihibo. Nga ambot, wa yun ko kasabot sa akong gibati. Grabe,
Lami kay isyagit. Nagbalik-balik sa akong utok ang giingon sa doktor. Pero akong mama, kalma ra kaayo nga ga-smile pagali siya nga gaistorya sa doktor. Og unsay iyahang gitubag. Dok, madara goro ni og tambal dok. Resitai lang ko og dapat nako imnon dok. Basin mo gamay pa diay ang bukol. Og wa nako kariak, og wa sad ko kahibawo og unsa akong iriak. Giresetahan ra pud sa doktor sa dapat imnon, pero gasigig advice si dok nga magpa-admit jud, but dili yun si mama. Sa pagpauli na namo, gasigi ko og hangyo ni mama nga magpa-admit na lang, but sige pud siya refuse. Wala na yun ko inahimo kay dili yun si mama. Gasigi ra taon og tumar si mama sa tambal nga giresita sa doktor. As time pass by, ning grabe yun diyang sakit. Daghan na kay siyag bukol sa lawas. Andag na ang mga bukol, mura na siyag mibuto gali ang hubag. Nya every time nga maglimpyo ko sa mga bukol ni mama, magsige pod og tulo akong luha. Di rarana ko ipakita para dili siya mawik. Dapat ipakita nako nga strong ko para strong pod siya. Og nabot ang time nga manghigda na lang akong mama. Kay naapektuhan na iyahang tiil o maglisod na sa paglakaw. Murag wala na ikusog iyahang tiil o iyahang kamot. And luya na kaayo iyahang tibok lawas. Nara siya sa balay permi. Ganahan na kayo ko mag-breakdown pero fight lang para ka mama. Sa kwarto rajud ko nako makapahungaw. Adto nako ihilak tanan para di kakita si mama. Before ko muskwela, ako pang hungitan si mama og kanon o gatas. Usahay, di pa siya musugot nga ako'y muhungit, kay basin daw og malate ko. Pero mo insist yun ko nga ako. My mom really needs me that time. Si Tito di ay kay gatrabaho para sa among panggasto adlaw-adlaw. Nya if mo eskwela nako, si nanay ang mag-atiman kay mama. Nya after school, largo na dayon ko ka mama ana. Way adlaw nga di ko maghilak ato nga time. Sa akong mga amiga sa eskwelahan ra ko makapahungaw sa akong gibati. Og sa ilar yud ko makaistorya sa akong mga problema. Maong dako kay kog pasalamat nila kay naara yud tawon sila permi nga maminaw sa akong mga problema. Grabe, sakit kaayo sa kasing-kasing maglantaw sa imong mama nga nag-anto sa sakit. Grabe kasakit pa sa tanang sakit. Kanang murag gikumot nga gidunggab imong kasing-kasing sa kasakit. One day, whole day ko nga nag-alaga ka mama. Kay timing nga walay klase. Kay ting exam na namo. And while nagbantay, sige pod ko og tuon para sa exam. Daghan ning dalaw ni mama sa balay. Friends and family. Og daghan ang dili katuo sa kahimtang ni mama. Og nadesisyonan sa mga igsuon ni mama nga dalhon na si mama sa ospital that night. Kay lain na yun kay si mama. Ugwa na yun nako napugni akong kaugalingon while kay istorya mi sa akong ninang. Mingon akong ninang, nganak, kahibawo na magyud ka sa sitwasyon ni mama nimo. Og nakakita mangyud ka kung unsa na siya kalisod. Andama na lang yun imong kaugalingon sa dapat nga mahitabo. Mitubag ko nga, di yun nako madawat mami. Dili yun. O grabe na nakong hilak. Mingon akong ninang, ngayo og kabala ka, kay naarami pirme para ni monak. Dali-dali ko nga giduol ka mama nga naghigda sa kwarto. Akong gigunitan ang kamot ni mama og nakigistorya ko niya. Ma, kaya halang yun ma ha? Kaya nun rapod na ko ma. Kaya rigyod kayo ni nato tanan ma ha. Kupot lang yun. Ayaw tawon kog biyahe ma. Please. O grabe na kaayo akong hilak ato nga time. Gisultian ni Tito si mama nga dalon sa ospital ug sa wakas ning tando si mama. Naa na ang ambulans ug nag-andam nako sa mga dalhonon para sa ospital. Andam na ang tanan ug kalit nga nagpanik si nanay nga mo'y nagbantay ka mama. Mingon si nanay, "Day, adto sa imong mama kaw. Adto lang ka sa iyang kilid o guniti iyang kamot." "Ngano manay?" Mo nay pangutanan ako.
Mayon akong nanay. At tuwa lagi si mama nimo kay naapod ko doon. Og pagsulod na ko sa kwarto, nagsandig na si mama kay tito og nagakos na pod si tito ka mama. Akong gitarong ang ulo ni mama og gisandig ka tito nga naka-feel nako nga lain na gyud. Kay murag wala na kusog si mama. Akong gigunita ng kamot ni mama og init pa pero nagpiyong ang iyahang mga mata. Nagsugod na pod og tulo akong luha. While gakupot ko siyang kamot, sige ako gsulti og, Ma, mata na ma, adto na tag-ospital baya. Wala, asin wa gyud mo mata si mama. Og kalit lang nga mihagok, og miginhawa og lalom si mama, nga nakapahadlok na ako. Nagkurog na akong tibok lawas sa kahadlok. While holding her hands, I whispered, God, please ayaw sa karon. Tagaay pa ko og time with mama. Please, wa pa na ako mabuhat tanan para niya. Please, ayaw lang sa karon. Please. Sige ra og balik-balik ang akong istorya sa Ginoo. I pleased Him with all my might. But wala. My mom died right in front of my two eyes while holding her both hands. Wow kasabot, mura kog nawa kadyot sa kalibutan. Ganahan kay ko mag-wild. Nawad-an ako paglaom sa tanan. They called the doctor to confirm that she's dead. Sa akong gibuhat, gigawas ko sa balay nilang mama o gidagan. Wa na ko'y pake kung asa ko dalon sa akong tiil basta kay di lang ko kadungog sa confirmation nila nga wala na akong mama. Akong nag-inusarang mama, wala na. My best buddy, my life, and my world is gone. But my feet brought me to my room. I locked myself in my room. Ug didto nakog mihilak og maayo. Nagpagawa sa tanan. I cried all the pain nga akong nabati. Og nagpanik ang tanan kay basin og na ako'y buhaton nga bati. But wala agad kay wa na isud akong utok, mura nako galutaw. And they forced to open my room. Everyone hugged and comforted me. Then I came back to my senses. I ran to my mother's house and see her lying in her bed lifeless. I stayed beside her till morning. Wala pa siya kuha sa taga-funeral kay gabi na kayo. Nya close na sila so pagkaugma pa siya gikuha sa balay. Ug pagkuha ka mama, grabe na kog hilak. Di ko katanaw ni mama nga isakay sa sakyanan sa taga-funeral pero wa na ko ilaing mabuhat. Makoy gana mo kaon, makoy gana mo lihok. Mura rapod kog namatay kauban ni mama. Whole day ko nga nagstay sa kwarto ni mama while waiting for her to be back. Way kaon-kaon. Gisige na ko nilag comfort. Sig pakaon pero di gyud na ako malamoy. The moment nga naabot si mama sa balay, hindi ko katanaw niya. Imagine, the one who gives you birth, the only one who loved you and who is everything to you is lying inside the coffin, lifeless. It really broke my heart nga murag wa nay makapaayo sa akong broken heart. Bisag kinsa pa. I took my exams the next day nga galutaw ko. Pero napod ko'y na-answer kay gatuon man pud ko ato. After sa exam, uli largo kay naapa si mama gahuwat pero naghigda pud sa lungon. At least I can see her face. Non-stop hilak gid ko ato nga time. Every after prayers kang mama, matod sa kwarto para lang mahilak. Di ko ganahan makakita ang mga tao nga mohilak ko. Ngawik ko. I don't want them to have pity on me. Daghan ang dili katuo nga wala si mama. Ug daghan ning visit niya sa iyang haya. 10 days si mama sa balay. And the day has come to send her off. Naglain ang panahon adto nga time. 101. I think nag-uol pod ang langit sa nahitabo ni mama. We will be apart for a very very long time. But I know, time will come nga magkita gihapon mi sa afterlife. It's been years now since mama left me. It's been years of being alone in life. It's been 4 long years.
Pero fresh pa sa kung nahuna ang tanan. I missed her. I missed her smile and her hugs. I missed our time together. I missed everything about her. And now, I can still remember those days before siya nawa sa kong kinabuhi. And every time nga mingawon ko niya, mag-breakdown dayon ko. Nagyapon ang sakit. Mura rag kagahapon ang tanan. But even though I can't see her right now, I know she's been watching me and has been on my side ever since. And she's always in my heart. She's my inspiration in everything I've succeeded now, and for everything I will do in the future. She will be my role model. I dedicated all my success to my mama in heaven because this is all for her. Wala man siya ka-attend sa akong graduation and everything, but I know she's very happy of what I have achieved right now. So to those who still have their parents, please do love them and cherish them. Ayaw sayanga ang oras nga naapa sila sa inyong kilid nga nagsuporta ninyo. Ayaw kaulaw og sulti nilag, I love you ma, I love you pa. Kay makapalipay na kayo na nilag dako. Spend time with them and especially take care of them. Giampingan o gialagaan tanila nga mga anak hagikan sa pagka-baby hangtod sa pagdagko. Subawsan pud nato sila og pag-alaga ig magtiguang or magsakit sila. Say thank you pod kay kung wala sila, wala pud ka karon. And especially do respect them. Ayaw huwata nga mawa na sila sa imo kinabuhi nya wala pa ka kabuhat bisan usa anang naa sa babaw. Narabasolahi ang pagmahay. So give them the love that they deserve. To my mama in heaven, I know you're happy now with God. Daghan pa unta tag plano for the future, but sad to say, ako nalay mo tupad. But don't worry, wala nako kalimti imong mga gusto para nako ma. All of my success right now is for you ma. I will never ever forget you. You will be forever in my heart and in my mind ma. I love you always and forever, mama. Thank you so much for posting, reading this admin and more power. And thank you for everybody for your time reading and listening to my story. It's my pleasure to share with you my story. I hope nakakuha mo og lesson sa akong story. Ciao. Mga ka-UCFB, mga kana ang confession ni Kitty.